Ang pulong sa Dios mao'y maghatag og kinabuhi. Tungod kay ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kundi diha sa mga pulong nga nagagula sa baba sa Dios. Tungod niini ang Eque Filibricum Church ubos sa pagpasiugda sa Mungkado Eque Filibrium kon EFB Group mutanyag ni ining tulumanon ang pagpadayag sa maayong balita. Maayong gabi sa tanan, maayong adlaw, hapon man sa inyong lugar karon. Mga minahal nga tigpaminaw o tigtanaw sa ato ang programa sa Mungkado Social Media Broadcasting Ministry. Mga igsuon, sa dili pa kita mo padayon, shoot out na ko ang atong mga viewers nini nga programa. Sister Emily Hubay Gibara, kang Sister Naring Sipada Ranes of United States of America. Sa shoutout po na ako, Sister Nanit Hansen of Germany. Salamat sa inyong pagsunod sa atong programa. Kang Mr. and Mrs. Helen and Rose Espinosa of Hawaii. Salamat usab sa inyo nga nakamo nagapamati nini atong programa sa pagpanayag sa may balita kabahin sa pagtulunan ni Dr. Hilario Cambino Mungkado diin kita nagapadayag sa bag-ungalan ni Kristo nga mao sa Equilibrium. Kang Brother Ronald Maratas of grandchild of the late Reverend Ansi Mariano of United States of America. Kang Sister Encarnacion Ramirez o Babak. Shout out to sa mga EPWR branch churches. Mga igsoon sa EPWR Church sa Kasilak, Linaw, San Isidro, Davao del Norte. Pinanguluhan kang Reverend Bernadette Rabi Gacos o ang iyang Assistant Minister Reverend Ludivina Rabi Cambil. O sa tanan kamimbruhan diha, mga opisyales, mayong gabi sa inyo. Sa atong church branch sa EPWR, kung Equilibrium World Religion Church, diha sa Rizal, Bansalan, Davao del Sur. Pinanguluhan usab ni Ma'am Ignacia de la Cruz, o sa tanan kamimbruhan diha. Sa atong mga kaigsunan sa EPWR Church sa Santo Niño, Barangay Santo Niño, Marilog District, Davao City, pinanguluhan kini ni Brother Bilarte o kang Sister Mirla. Sa EPWR Church sa Santa Cruz, Manila, mga igsuon, pinanguluhan usab nila ni Sister Emily Gibara o Sister Dilia Nusite. Salamat, padayot ka mo sa atong panimbahon din ha. Sa EPWR Church, Lower Maslog, Santo Niño, Babak District. Pinanguluhan kini ni Brother Alfredo Pahugot, uban sa mga opisyalis o kamimbruhan diha, mga kaigsunan. Sa atong EPWR Church branch sa Anislag, San Antonio,
Babak District, Island Garden City of Samal, kang pinanguluhan kini ni Reverend Rogelio Tyros, yung mga kaigsunan, kamimruhan niya, o mga ka-opisyal. Sa atong EPW Church sa Danau, Barangay Balit, Babak District, Island Garden City of Samal, pinanguluhan kini ni Reverend Teodoro Aguado o ang iyang assistant Reverend Teresita Barbosa, o kauban usab niini nga magdumala sa panimbahon, kauban ni Sister Inday Pilisa Nabari, o sa mga opisyalis din o kamimruhan. Sa ato usab nga Central EPWS Central Church, maigsoon sa Equilibrium World Religion, din ang atong main office dinhi sa Mungkado Hall, Mungkado Colony Babak District, Island Garden City of Samal. Pinaguluhan kini sa inyong ubos nga tigdumalan ni atong programa, broadcaster sa ato ang ministry, yours truly, Reverend Art Aguado, o usab kang atong Reverend Inday Daguman Lidisma, atong assistant minister, o ang atong support staff, o kauban usab ni Reverend Richard Makiling, o sa tanang opisyalis dinhi sa atong Central Church, sa atong mga kamembruhan usab nga nagasunod sa atong programa. Maayong gabi sa inyong tanan. O sa tanan nga mga viewers, dili man nako kamo mausa-usa pagpasalamat, apan mga igsuon, apil kamo sa atong mga pag-ampo. Mga kaigsunan, kung kita namati nining atong programa, ang Dios dasayod sa atong mga kasing-kasing, kung unsa kita matinud-anon nga nagsunod sa pulong niya, din ang iyang mga pulong naghatag kini og kinabuhi. Kung ikaw karon nagatanaw igsuon pinagi sa Facebook, YouTube o bisan unsang platform, dili kini balikon ako, dili kini aksidente nga anaa ka dinha karon. Adunay mensahe ang Ginoo para nimo, usab sa mensahe nga mahimong mupukaw sa imong espiritu sa pagpahinumdom sa imong kasing-kasing ug magadala kini igsuon sa bag-ong kusog sa imong paglakaw uban kaniya. Busa sa dili pa kita magpadayon yang ko ikaw sa pag-like ug share, pag-follow kining atong programa aron mas daghan pang maabdan sa mga pulong sa Dios ug alang sa usab sa nakasunod o wala makasunod sa YouTube kamo magaadto aron kamo makasunod sa atong nga programa. So ang atong official YouTube channel Mungkado EP Broadcasting Ministry, ug aron kita makapirmi kang ma-updated sa atong mga espirituhanon nga mga buluhaton. Sa imong pag-share karon isod dili kini ordinaryo, pag-click kining mahimong dalan aron ang usa ka kalag maluwas, ang usa ka masubo malipay, ug ang usa ka nawad-an og paglaom makabaton og pag-usab og kusog, ikaw mahimong instrumento sa Ginoo og pinaagi lamang sa pagpalapad sa mga pulong. Galigsoon busa karon andamang imong kasing-kasing. Ablihi kanunay imong hunahuna ug paminawa ang mensahe nga among ipaambit karon kagabion. Kay tingali kini na ang higayon nga imong gipaabot nga ang Ginoo musulti direkta sa imong nga kinabuhi. Panaydigsoon sa atong programa sa Mungkado EFB Social Media Worldwide Broadcasting Ministry. Din ang pulong sa Dios ginapanayag, gipahayag o ginapadagat kadto sa matag panimalay. Ayaw pagbiyag suon kay ang panalangin nagpadayon sa imong nga kinabuhi. So nining kagabion atong hisgutan ang gitawag nato nga God's reminder of the world's condition today. Ang pahinumdom sa Dios may tungod sa kahimtang sa kalibutan karon. Ang verse ang 2 Timothy chapter 3 verses 1 to 5, but knows this that the last days perilous times will come. Hibaluin daw ninyo nga ang sa ulahing mga adlaw mabot ang mga lisod ug peligroso nga mga panahon. Ang Mateo 24 versikulo 6 hangtod sa 8, you will hear of wars and rumors of wars. These are the beginning of sorrows. Makadugugdo kamo og mga gubat o mga balita nga gubat, mga igsuon sinugdanan pa lang kini sa mga kasakit. Matud pa sa Biblia.
Ang ikatulong bersikulo sa Lucas 21:28 nag-ingon, sa diha magsugod na kini pagpakahitabo, tan-awa sa itaas ug ipataas ang inyong mga ulo kay haduol na ang inyong kaluwasan. Ang Roman chapter 3 verse 11 na panahon na nga mumata ka mo gikan sa pagkatulog. Mga igsoon, siguro daghang nakatulog karon nga wala nagatagad sa mga pulong sa Dios. Kini igsoon ang hawag sa Dios nga kinahanglan magmata kita diha sa pulong sa Dios. Every generation experience challenges, but today's world reveals many of signs that God already spoke about His words. Igsoon, we see increasing violence, moral decline, deceptions, disasters, broken families, anxieties, and spiritual coldness. Igsoon, these events should not only alarm us but also remind us that God remains in control and calls people to return to Him. Unsa daw igsoon, ang matag henerasyon adunay kaugalingong mga pagsulay. Apan ang makahimtang sa kalibutan karon nagpakita sa daghang mga tibaylan nga daan nang gipahibano sa Dios pinagi siya mapulong. Makita nato ang kadaghanan sa kagubot, sa pagkadautan, sa moralidad, sa pagpaglimbong igsoon. Unsa atong nahitabo karon? Kalamidad, kapag kaguba sa pamilya, kahadlok ug espiritual nga pagkabugnaw. Ang tanan ni dili aron hadlokon kita, kundili aron pahinumdum kita nga ang Dios naghari gihapon og nagtawag sa tanan nga mobalik ngadto niya. Number 1, God remind us that sin will increase. Gipahinumduman kita sa Dios nga mudaghan pa ang mga sala. Just warn that wickedness would increase before His return. Today, mga kaigsunan, many people normalize what God calls sin. Truth is often replaced with personal opinions, and many choose pleasure over holiness. The world may celebrate sin, but God never changes His standards. His reminder is not meant to condemn, but to call sinners to repentance. Mga kaigsunan, gipasidadaan tanaw ni Jesus ingon pa nga mudaghan pa ang kadautan sa dili pa siya mobalik. Karon daghan ang nag-isip nga normal ang sala. Ang kamatuoran gipulihan sa kaugalingong opinyon ug ang makalipay sa unod gipili labaw sa pagkabalaan. Ang Dios igsoon wala mag-usab sa iyang kasukdanan. Ang iyang gipahinumduman dili aron silutan dayon ang tao, kundi aron tawgon siya sa paghinulsol. A society that celebrates dishonesty, immorality, greed, and selfishness eventually loses peace because sin always has consequences. Unsa daw igsoon, kung ang usa ka katilingban magmaya sa pagpaglimbong, kahilayan o kahakog, mawala ang kalinaw tungod kay ang sala adunay sangputanan. Ask yourself every day, am I following God's truth or the world's standard? I-apply natin so, paano? Pangutan-un na to itong kaugalingong matag adlaw. Nagsunod ba ko sa pulong sa Diyos o sa usa? Nagsunod ba ko sa uso sa kalibutan? Ikaduha, God reminds us that the world is temporary. Kipahinumduman kita. Sa Diyos ang kalibutan lumalabay lamang. Many people spend their whole lives chasing wealth, fame, and temporary success while neglecting their souls. Everything in this world will pass away. But God's kingdom is eternal. Daghan ang nagahin sa tibok kinabuhi sa pagpangita og bahan digsoon. Dungog og kalampusan apan napasagdan ang ilang kalag. Ang tanang butang sa kalibutan igsoon, lumalabay lamang kini. Apan ang gingharian sa Dios walay katapusan. Usa ka example, a wealthy businessman may own many properties but cannot bring any of them after death. Usa daw kadato mahimong daghan og kabtangan apan dili niya kini madala sa walay katapusan nga kinabuhi. How to apply son? Invest more in eternal treasures by serving God faithfully. Pundara igsoon ang mga butang nga adunay walay katapusan bili pinagi sa matinud-anong pag-alagad
ngadto sa Dios. Ikatulo, God remind us to stay spiritually awake. Panimdom sa Dios nga magpabiling kitang nagmata sa espiritu. Many believers become spiritually asleep through distractions, worldly pleasures, and complacency. God calls His people to pray, study His words, and remain faithful. Daghang magtutuig soon ang natulog sa espirituhanong kahimtang tungod sa mga kalibutanong tingwa o kabalaka. Apan ang Diyos nagtawag ka nato nga magampo, magtuon sa iyang pulong o magpatinumanon hangtod sa katapusan. Usa ka example, a soldier who sleeps while on duty put everyone in danger. Likewise, Christians or bungkadyans who neglect prayer becomes spiritually weak. Usa daw igsoon, ang usa daw kasundalo nga na matulog samtang nagbantay mahimong makapahamtang og peligro sa tanan. Ngano, iyon usab ang Kristohanon o mga mungkaduhanon igsoon nga mo pasagad sa pagampo mahimong maluya sa espiritu. Unsa ato pag-apply? Develop a daily habit of prayer, Bible reading and worship. Himua nga ang adlaw-adlaw ang pagampo, pagbasa sa Biblia ug pagsimba ngadto kaniya. Ikapat, God reminds us that He is still in control. So ang Dios nagpahinumdom nga siya gihapon ang naghari. Although the world appears chaotic, nothing surprises God. Wars, disasters, and crises do not cancel His promises. God's throne is never shaken. Bisan nagakagubot ang kalibutan, walay bisan unsang panghitabo nga wala mahibaloy sa Dios. Ang mga gubat, kalamidad o crisis dili makapugong sa iyang plano. Ang trono sa Dios dili matarog. Usang example, sama sa pagpahunong ni Jesus sa unos niadto, mahimong usab niyang hatagan og kalinaw ang ato nga kinabuhi. Paano i-apply nato ikson? Salig sa Dios og ayaw tuguti ang kahadlok mo'y mugahom sa imong nga kasing-kasing. Ikalima, God reminds us that Jesus is coming again. Pero mga igsoon, kining pagbalik ni Kristo, wala mahibaw-i sa tanan. Kay may balik siya sama sa usa ka watan. Pahinumdom kini, the condition of today's world points believers to the hope rather than living in fear. Christians are called to live with holiness, faithfulness, and readiness. Ang kahimtang sa kalibutan karon, nagdasig sa mga magtotoo nga magpuyo nga diha sa Ginoo. Dili kita agay mabuhi sa kahadlok kun dili sa pagkabalaan ug paglaom. Usa ka example igsuon, sama sa pangasawunon nga nag-andam alang sa pag-abot sa pamanhunon. Ang mga magtotoo kinahanglan usab nga andam sa espiritu alang sa pagpadayag unya sa atong buhi nga Dios. Diha sa pag-ungalan nga mao si equilibrium. Live each day as a Jesus could return at any moment. In His pagbalik niya nga mahusama sa kawatan. Nga walay nasayod og nibalik siya di ana atong yulat ang pagpadayag. So kailangan atong sabton mga igsoon. The condition of the world today is not merely cause of fear, it is God's reminder that His word is true and His promises remain sure. Let us not be consumed by worry, but respond with repentance, faith, and steadfast obedience. While the world grows darker, believers are called to shine brighter through holy living, love, and unwavering hope in God. Ang kahimtang sa pakalibutan karon igsoon, dili lamang hinungdan sa kahadlok kundi usa ka pahinumdom nga tinuod ang pulong sa Dios og kasaligan ang iya mga saan. Busa dili kita magpuyo sa kabalaka kundi paghinulsol, pagtuo ug matinong pagsunod kaniya. Samtang nagkakagit-git ang kalibutan, ang mga magtutuo gitawag nga mahimong kahayag pinagi sa balaang pagkinabuhi gugma og kalig-on ug paglaom diha sa Ginoo. Mga igsoon, ang kahimtang sa kalibutan nga atong nakita karon dili aksidente. Ang Dios dugay nang nagpahinumangno pinagi sa iyang pulong nga mauabot ang panahon sa kagubot,
kalisdanan, pagpalimbong ug espiritual nga pagkabugnaw. Mao na atong nahitabo mga kaigsoon sa atong kalibutan. Gani atong nasod nagkaguliyang na kini igsoon. Atong naobserban kita walay malilong nato igsoon karon sa atuang panggobyerno, nagkaguliyang igsoon tungod kay nawala na ang moralidad, nawala na ang dignidad. Mga kaigsoon kini ang importante nga mabatunan nato ang gitawag og spiritual nga pagtubo. Apan ang katuyuan sa Dios dili ang pagkahadlok kanato kundi ang pagmata sa atong espiritu aron maandam kita sa iyang pagpadayag niya. Busa ayo tuguti nga ang imong pagtuo mapukan sa mga paghitabo sa kalibutan karon. Hinunua, himuha kini nga usa ka pagpahinumdom nga mas duulon pa nato ang Dios, mas lig-unon ang atong pag-ampo, mas higugmaon ang iyang pulong ug magpabilin nga matinumanon bisan sa mga pagsulay. Mao na mga igsoon ang katuyuan sa Dios nga gani balikon ako ang kahimtang sa atong nasod diri lang sa Pilipinas. Mga kaigsunan, kailangan nato kini. Kailangan ang divine intervention aron kita magmahanay og bulutaw ang kamatuoran sa paghitabo nga atong na-experiensyan karon. Remember, the darker the world becomes, the brighter God's people should shine. Dili kita gitawag aron mahadlok, apan aron mahimong kahayag ug asin sa kalibutan. Ang atong paglaong wala sa politika, ekonomiya o teknolohiya, kundi ana sa atong Ginoo nga mao ang atong manluwas ug ang atong creator tagapag-provide ug mao atong hari nga magabantay kanato sa matag karon og unya sa atong kinabuhi. Spusa mga igsoon, samtang adunay panahon atong ipahiuli ang atong kasing-kasing ato sa Dios, maghinulsol kita sa atong mga sala, magkinabuhi sa pagkabalaan ug ipadayon ang matinuong pag-alagad kaniya. Kay ang matag adlaw nga atong gihatag sa Dios usak kana kapag pamatuod nga andam kita sa pagdawat sa iyang pagpadayag unya igsoon. Hinumdumi nga mga timailhan sa kalibutan dili katapusan sa atong paglaong. Kini usa ka pagpahinumdom nga ang mga saad sa Dios nagkaduol sa ilang katumanan. Busa magpabilin kitang ligon sa pagtuo, puno sa pagugma ug malig-on sa paglaom hangtod sa adlaw nga atong makita ang atong Ginoo, ang Dios sa kanunay magapanalangin kanatong tanan. Mga kaigsunan, nini nga kagabion, hinaot nga atong atong pagdungog nining mga pulong atong gipaambit kini magahatag og dugang kadasig sa matag usa ka kinabuhi ug sige hapon ang imong pagpamati igsuon ang pulong sa Dios gipanalanginan niya. Samtang gipanalanginan ang pulong ug imong nadungog usab ikaw gipanalanginan sa Dios. Busa nining kagabion ato kining padayon sa sunod nga mga higayon sa atong laing nga programa, sa atong programa sa umabot nga mga semana igsuon apan tapusod ko di karon sa atong mga pag-ampo. Yangyo ko ikaw igsuon sa pagduko sa imong ulo ug maghatag sa imong presensya ngadto sa Ginoo asa magkakaroon nagbarog. Naaba ka sa imong panimalay, naaba ka sa dalan, naaba ka sa imong sakyanan, o asa mang dapita igsoon. Pamalandungi kining atong mga pag-ampo nga ang mga pulong sa Dios mapaabot sa atong nga kinabuhi. Langit nun og amahan namo, among buhi ug amhanan nga Dios, mapainubsanon kaming nagadul sa imong balaang trono. Uban sa pagpasalamatan kasing-kasing, salamat Ginoo sa imong pulong nga maghatag kanamo kayag ug giya niining kalibutan nga puno sa kangitngit, kalibog ug mga pagsulay. Amahan nga langit nun nakita namo ang kahimtang sa kalibutan karon ang nagkadaghang kagubot, mga gubat, kalamidad, sakit, kagutom, pagdumot sa moralidad, pagkadunot ug ang pagtalikod sa daghang gikan kanimo. Apan pinaagi sa imong pulong among nasabtan nga kini mga butanga dili angay kadlukan sa imong mga kaanak, kun dili mga pagpahinumdom nga ang imong mga sad matuman ug ang imong pagpadayag maka nagkahiduol na. Tabangi kami o Dios nga dili madala sa kahadlok o kalibog sa mga paghitabo sa kalibutan. Lig-unang among pagtuo aron magpabilin kaming matinumanon bisan pa sa mga pagsulay nga among maatubang. Hatagi kami kaalam sa pag-ila sa kamaturan, kusog sa pagsukol sa tentasyon.
ug kaisog sa pagpabiling matinud-anon sa imong mga pulong. Ginoo, among giampo ang among pamilya, ang among simbahan, ang among komunidad ug ang among nasod. Din karon Ginoo, nasayod ka sa kahimtang. Panalipi kami gikan sa dautan ug tabangi kami nga mahimong kahayag ug asin sa kalibutan. Gamita kami aron mahimong instrumento sa imong gugma. Kalinaw, kamaturan ngadto sa mga tawo nga wala makailah kanimo. Among giampo usab Ginoo ang mga nagdumala sa among nasod gikan sa presidente down to sa mga ubos nga mga posisyon. Ginoo nga mo'y nagadumala sa among nasod. Among giampo Ginoo nga ang imong divine intervention nga Ginoo adunay kasulbaran ang mga paghitabo nga among giatubang karon. Nagampo usab kami kanimo alang sa mga nag-anto sa mga walay paglaom, sa mga nasakit ug sa mga himulag gikan kanimo. Hinaot kang imong hikapon ang ilang kasing-kasing ug dad-on sila ngadto sa paghinulsol ug sa kaluwasan. Dios nga labing gamhanan, tabangi kami nga magkinabuhi nga andam sa matag higayon. Himuha kami nga dili kami makatulog sa espiritu, kun dili magpabiling binantayon, matinud-an ug samtang magapaabot sa mayong pagpadayag sa Espiritu Santo. Diha kang Dr. Bungkado, ang persona sa bag-ong ngalan ni Kristo, equilibrium ang Dios nga maghuhukom sa mga buhi ug sa mga patay. Salamat Ginoo, kay bisan nag-usab ang kalibutan, ikaw wala gayon mausab. Ikaw mao ang among salibdanan, among paglaom ug among kaligon. Sa imo kami musalig hangtod sa katapusan. Kining tanan among giampog gipasalamatan sa ngalan sa Amahan, diha sa ngalan ni Jehova, sa anak sa among Ginoong Kristo ug sa Espiritu Santo. Dr. Bungkado, ang persona sa buong ngalan ni Kristo, equilibrium ang Dios nga maghuhukom ug magadala kanamo sa kinabuhing walay katapusan. Amen ug amen. Kalipay sa tao, makadawat ang anak sa Diyos. Mga-igsoon, inyong nabati ang makahuluganon ug matulun-anong mga pulong sa Dios. Hinaot kami ni mga kaplag ug luna diha sa inyong kasing-kasing. Ug kamo gidapit pagpatalinghog kanunay ning tulumanon. Pagpadayag sa maayong balita. Nagbihatod kaninyo sa Mongkado EFB Group.